Ang pagkamatarong, ang pagbuhat sa pagkamatarong o sa katarungan labaw sa mga gikahimutan sa Ginoo kaysa halad. Proverbio 21:3. Sa Salmo 34:19, matud pang salmista David, daghang kalisdanan ang antuson sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo niining tanan. Diha sa Proverbio 10:2, ang mga bahandi sa pagkadautan walay kapuslanan, apan ang pagkamatarong magaluwas sa kamatayon. Mao nga sa bagong tugon sa San Mateo Kapitulo 6, versikulo 33, pangitaa una ang gingarian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong o kining tanan nga mga butang igahatag kaninyo. Sa sulat ni San Pablo sa 1 Timoteo 6:11, apan ikaw, tao sa Dios, likay kining tanan nga mga butang ug sunda ang pagkamatarong, ang pagkadyusnon, ang pagtuo, ang gugma, ang pailog ug ang kalumo. Sa 1 Juan 2:29, nasayod kamo nga si Kristo matarong busa angay ninyong hibaluan ang tanan nga nagbuhat sa matarong anak sa Dios. Mga hinigugmang igsuon, ang mga santos sa atong sibahang Katoliko, sumala pa nila ang pagkamatarong, sa in English, righteousness. Dili lamang diha sa tawhanon nga buhat, kundili usa ka sulundon nga pagbag-o sa grasya sa Dios. Mga punto. Una, grasya gikan sa Dios. Kaya ang pagkamatarong dili gikan sa tawhanong kusog o merito. Kasa kini gikan sa Dios. Ikaduha, pagbag-o sa kasing-kasing haron kita mabalaan. Ikatulo, pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ug ikaupat, gugma og kaluoy. Kay matud pang San Agustin, ang pagkamatarong mao ang paghigugma sa Dios ug sa isig katawo, ug magtudlo kanato nga ang Dios maghatag kanato og grasya aron mahimo nato ang matarong nga dili nato mabuhat sa atong kaugalingong gahom. Si Santo Tomas de Aquino, ang pagkamatarong matud pa niya mao ang husto nga pagkahanay sa sulod sa tao, diin ang kasing-kasing ug hunahuna nasubay sa plano sa Dios.